other. Okay, alga. Oh, yeah. Murag ate gid is gores. Na siya mo Ya, ate sa mo dito. Ari sa ron sa mo dito kana mo nag-story. Sige kay Gadzo. Na. Wala to sa kani ka. Diba? Okay guys, 24 hours na ako ay tulog. At kaya gamot niya. Gamot kaya kalota ka. Wala ka man dog lunch. Wala, nakag-break, nakagidalaw. Sige na lang. Yan, nabay ka na yun. Surprise! Kita nwi. So yun yung mga series na kami nahangpas nagsanlat ko ano nakuhaan din ang social distancing. 1, 2, 3. Yeah, what's up? Yeah, shout out guys sa akong mga kaila sa ano, dito sa Bantayan, no? Oy. Pasok ko gusto din siya niya. Ako shout out siya ni. Di siyang, ako shout out siya ni. Di siyang. Yo, homes, what's up? Kabot sa midire. Parang tagbuang ano eh. Ano mo si kagtutok na ko agad. Para ma-feature ko sa mong vlog. Kulot, season tanaw na ko. Para ma-feature ko sa yung vlog. Hi guys, nari sa Bantayan ron. Mao to no? Wala na ako gi-vlog dito ang permiro. Unsa na mo pag-ari dire basta kay kinahanglan mo na ay confirm booking before mo ari dire sa Bantayan. So ito guys, nakita mi sa mga guest house. Tara, NNF ay. NNF guest house. So mo to kinahanglan to before ta makasulod dito kay di mo ta masudlod kun ta mahunaw sa tadaan. So guys, mga to no, mo kita nahimo no tubukad law ni hapon na lang. Yeah. Narata dari tambay kay nabili mo good kay takoy tiwas ba. Niya sila ngadto sila hang tuyo dire sa Bantayan. Ako nabilin ko dire. Ganan ba kung magto dito sa Atbang, dito sa kilid sa mga gustihan ba kay naay may dagat dito. Actually usara na kadagat ka doon puta. Hapon naman yan, taligsik man. Nakaligo na noon ko. The next day. Yo homies! What's up? Alright! Okay, bawa na muna sa Bantayan. Kauban na mo silang. Alright, hi! Hi to the vlog guys! Yeah! Hi vlog! Hi vlog! Welcome to my guys! Mayo lang din mo doon inig mag-kuhan mi mag-tour mi ba kaning around Santa Fe kaning Muna yung mga picking nimbos kam sa uwi so no. Mga picking nimbos. Wadyo ko nakita ni. Kala. 1, 2, 3, action! Lo, murag yung si Sharon ko nitaw si Gabi. Ayaw, sila nagkadayo na piste. Idol! Ako gining gipayungan ako akong kamera kay ay naguwan. Dili na gid siguro ninyo kana dili na gid siguro bag-o sa inyo ano kaning kuan bambot lang ha. Kita ba ko ni no? Hoy, but ay basta kay dili siguro ni bag-o sa inyo ha ang kuan no kanang mangrove gibutangan ro nila og kuan gud diri. Butangan ro nila og kanang murag bridge ba, bamboo bridge.
So, tumaking sa Dantayan. Siguro gid mo mga kuan sightseeing sa mga mangroves diri. So nindot siguro may gabi ano kay ingon sila basta daghan og mga basa bakhawan, daghan og mga fireflies, mga inipot ba. Sa Bisaya pa. Sura ning magtaligsi ko niya. Kada sa kong GoPro Homes. First time na akong pagsulod diri sa mangrove area nila kay wala man kumusulod ato mayagi kay wala na dilira ko Walang dilira siya, exciting pa rin ako. Anyway guys! So naragyan punta diri sa duha ka mga kanang aris ako nila pero may magsigig kuan kanang third wheel. Hi! Nara mo Bibi! Meet our Bibi! Magsigig og third wheel ng nila. Oh, so yeah, sila ni Flin. So manang kuha sila kiring. Yeah! Sige, oh! Nako'y daghan ni Rico! Nako'y daghan! Lingi lapas. Lingi lapas. Oh. Sino mo gibayad dagod? Wala ra di ay? Wala ni bayad nilang kubo-kubo diri. Chuya. Focus na girls, focus. Ano man? Ikaw ba? Ayaw pa ko ikahoy pagdali diha kay para atuan ba? Kahoy bisin. Dinain na siya! Wala mo match! Bailo. Di na ka mag-ati ha, magmama na ka ha! Gege! Sige! So sa inyong 50 dere, makakuha na mo makapawi-pahuway, picture na mo sa ilhang mga payag-payag dere in between sa ilhang kuha, no? Mga bridge, no? Glads, ikaw Glads, kayo nagpakaon sila, kayo nagkainom. Gilaglag! Sila nasan mo? Uya? Ito niya, tripingan! Tayo sudah ni girls! Fuck you! Mas pindot ang dagat dari kulot, no? Pindot dire ba? Puti kayo ang mga balas. Unsa pa'y puti? Wala lang puti. Ang balas niya, wala siya sagbot. Bitaw. Di ba dito sa Santa Fe, ha? Oh, limpyo dire oh. Limpyo kayo. Limpyo. Glads, Yukan di ka? Ganong nangambak man silang sambog si Kuan diri. Iuim sila, igatigat. Ito sambay. Bayot. Asa kayo daron no? Mga chug. Alright! What's up, you girl? Boget! Asa daron nga lugar ba? Ay, naata sa The Ruins. Anda sa pagkatinood lang, ni-subscribe ka na ako, anda? Murag wala ka no. Lagi, niyawa jud kay. Di jud ka mo tanaw sa kuang vlog anda. Wait,